Pabiling ubos ang tsansa nga makapaduol sa kayutaan sa Pilipinas ang Super Typhoon Sinlaku nga anaa karon sa gawa sa Philippine Area of Responsibility. Subay niini, walay direct ug indirect effect ang maong super typhoon sa bisan asang dapit sa nasud. Matod sa Pag-asa, init ug igang nga panahon ang masinati sa Visayas karong simanaha. Analang usab sa 50% paubos ang tsansa nga makasinati og isolated rains. Sukad Enero 1, wala pay natalang pag-uwan ang Pag-asa Mactan. Samtang alas 2 kaganihang hapon, natala ang 35 degrees Celsius nga heat index sa Pag-asa Mactan. Hinuon mas taas nga heat index ang natala kagahapon sa Pag-asa Mactan nga miabot sa 37 degrees Celsius. Apan pareho kining ubos sa extreme caution category, busa gipahimangnuan ng publiko nga likayan ang direkta nga magpaigo sa init sa adlaw sulod sa taas nga higayon. Kanunayon usab nga muinom og tubig. That is extreme caution category, posible ang heat stress, kana mga heat cramps, heat exhaustion, prolong atong activity sa gawas directly sa init, possible heat stroke.